Okay, hello mga paps. What's up? Welcome to my vlog, no? Nanasagta balik. So magamit na sa itong pagka chef. Okay. Umana mo sa itong travel vlog. So ato na punta sa atong ability sa pagluto. So shout out sa tanang mga tatay diha, no, nga maayo muluto. Nga akong i-feature karon, no? So na to pagluto nga simple lang kayo, walay lamas. Walay lamas. Walay walay subak sa walay sagol, no, nga meat. Okay? So ato pagkitaw nila, no? Para lang gyud nga nindot ang ato ang pagkaon, no, nga kinahanglan na gyud tay gulay. Kay permanente kinahanglan gulay sa lawas, no? Tungod kay karon nga panahon pandemic, daghan kaayo ang musulod sa lawas, no, o sa mga mudangat sa tao nga dili maayo. So mapugna na pinaagi sa pagsigikaon og gulay, sigikaon og mga nindot nga mga makaon. So mga paps, sa atong lutoon karon, no, kini ginisa nga dahon sa kamuti, no, kamuti tops. Green leafy vegetable ta. Kay mo na sulti sa ato ang maestra. nindot kayo na sa atong lawas. Kinahanglan atong lawas og mga pagkaon nga puno sa bitamina. Okay? So, ato ni sugdan mga paps. Okay? So, sige. Balik ko ninyo. I know you think she's sweet as candy. I know you wanna be with her, but Josie got a reputation to scratch behind that purr. She's got her little game perfected. She'll let you think you have control. So guys, ganahan yung kamukha na niya kay gabi ang effort yung gibuhat. Tungod kay dugay mo man, no? Pero consistent lang yun para nga kaon kita ni. Kamay na lang banat lang kita kay ano. Okay, last na ni last na niya. Tanaw na to, ha. Okay. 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 So, mo na ni, plito na. Kumana gyud, ha. Atong i-wrap din gamay. She's got herself another plan. You may think you're really clever like some kind of modern man, but Josie has the upper hand. You may think you're being clever like a modern man, but Josie has the upper hand. So ngayon napansin, guys, atong gamitan og strainer, no. Kay parang wag gyud say tubig nga sagol, kay ato ang plano ani is ato ang siyang lutuon diya lang sa tuyo. Okay. So karon nga paps, atong gamit sa pagluto is ahos og tuyo. Ang kabay ra pagi kayo. Oil ayon. Okay, amo na ito igisa. Okay? So atong sugdan ang ahos.
Okay. So ang atong oil gamit is branded gina. No, para lami siya bahalag bahala og kanang gamay ra mo sudan. O di kayo nindot mo sudan. Oh, see? Pero gamay na lang. Nabuta din. Ayo dia. Oh, wala pa. Patilawon na tiga pag muluto na. Go. Okay. So, sunod na to ibutang atong tuyo. Amit kayo ni. Next na ito ibutang is mauna na yun ang atong isang butang daan o ini mo ni sa sekreto. Kaya na rin ang atong asin. Bang! Oh. Dayon. Sunod na dayon eh. Woo! Again, let's put toyo, pantiwas. Okay. Woo! Alam mo na sa inyo ako guys, so, mga chuy, mga paps. Tanawang tirada paps. Automatic man na siya, mutubig man guni siya. Ang kining siya, mutubig ni siya basta ibutang sa kalaha. Mo nang na ibis muuga siya, mo sabaw hinon siya. So pagtilaw na to ani og sila mi ani. Kita na bahala ani sa ani. Ano lang sa Okay. Okay. So taw-taw lang na to mga 5 minutes.
Pwede na ni siya. Grabe na kayo ni Kalami. So, daghan ni kanina, no? Puno na diha, pero pagkaluto, action niya kaluto, wala na. Gamay siya, nag-use siya. Yan, baka na lang siya, isa na lang kahungit. Siya, so, so, lami na ni. Atong tilawan. Tawa. Hindi ko tuyo pero di na natubutangan kay lamig na siya. Okay na kayo. Para kunya na lang ni. Tomorrow to. Ano na no? Finish guys, mga paps. Finish na atong tilawan ha. Para makita gyud ninyo ba nga tinuod gyud ni. Hello. Basta-basta. Ha? Wow. Kasi punta. Ano sunod? Sunod ka punta, sunod. Bye-bye.